Hello guys. Nanghinlo ko dari sa kwarto. Nakita din ang mga papilis, charot. Nagkuhan man ni sa unas kasong Mariano na harandaghana. Pag USB. Baga na, baga. Halungkat na. Ano kitaguan kay pwede pa ni mabalik ng kasuha. Parang bagaan ni guys. Nadanig mga kasakit. Na, ang bagaa. Kuhan kayo isbi daghan. Na, liman ka dani. Patulabot tong gipasa. Kuan, bugado. Manigi permangan tanan ko. Nga na pa din kabaga. Nga na. Ito nga ni. Manigi permangan ang daghana. Taguan ni kay. Importante kani. Aning gisid sa kanang kuan malita. Nadanig ang mga papilis. Hilo magudat din ko dari sporto. Kaya nabuga. Katinuli na rabaning kuan. Salamat sa kani. Truly ay sana di naman mababa. Kuan kus abog. Tiwas ako hinlo. Hello guys, after na ho ng hinlo sa duha ka kwarto sa taas. Ari na pokus ibabaw kay nagkatuhang gipangraha dari nga kahoy bitaw guys ang tan-awon ug pwede na ba ikasunglod kay arong hakot. Wa may hagdanan dari kay taman sa ilahaman ng sud gisud tikang ra man tari katikang patadaaning harag. Uy, ginoo ko. Tikang mangga. Katikang man gihapon guys, pero muna po daragang giingan guys da. Hala, something wrong in my kahoy. Ninggamay siya. Ano si jang ipanghagbang dari sa ubos guys, kaya dali ra naghakot, sama daw ang kamot. Yeah. Samad. Bawas ang nawiran. Hada rin ipang butang dari sila lasyo para kay pabor magus init dana. So aguban nga wa pa na uga. Gihangat ko. Maintan pa sunod adlaw. Tanawa ni guys, maura ni daghan man ni sidja. Diyan gamay man bawo. Daghan man gud pa mga hoy dari. Na. Mao na sidja guys, man ang ipang hagbang dari sa ubos. Kaya rong maintan na ugma mainit man gani. Haray. Sama jud. Asa nang ipang kuan guys, ipang balhin sa ubos. Nauga naman day ni si Ja pero uang pa jud si Ja gamay. Aray ko. Wala kag mga bungkag ka dila. Basta mauga lang ka. Ay.
Ito ara guys, mao na tanan nakuha na dari sa ibabaw. Anang gitujog butang na guys kay pabor manggod sa init unja. Sa dun na pod inighakot baog mauga na. Kay gamay na ra pod mig kahoy sumo nang nang gibutang da si jadaan kay aro ang pabor na inighakot ja. Mauga rag dali kay dali ra man maintanda na. Guys, daday mi saging pinalit ni mother sa among silingan nga hilig og taya lagi kan laging taya. Nga way daog-daog. Ito guys, dahil baligya nga saging dari gipalit ni nanay. Among dang aganing na nga yelo na. Kanina. Ala na, ilami ra ba jud ni nay. Hang panglain ning nadag na. Sa naul nadag. Nami amang good guys kay kuha na yelo na kuha na ba. Datong kahoy dun sa sada kay mga naman to. Basa pa na, buhi pa. Mangahoy ko guys, kay labog wa ko'y buhat, kay waslik si Dari, wala yung buhat. Nahumanam ko ginilos kwarto, pero gang labuhanan wa pa. Nag-ilis mig panglaba Dari, kay wa may kahayhajan. Og maahe, napod, tiroturyo. Inja, kuan, sarano to yung ingin. Mangahoy ko, si nanay magtak ang daning saging. Basin dag na napoy mga kahoy, datos ibabaw, kay dugay-dugay naman po doon kapangahoy. So, ang sarap po guys, indag maluto na ng saging kay matulak ko ibabaw. Darag ang kahoy guys, wala naman mo nagipa kita ganyan pag pangahoy na ho kay wa ko'y tripod. Nakalimot kog da, kapuya na pag kumuuli. Gagmay ra ni siya guys, pero kusog na ni siya musiga kay patay naman. Opa ko'y pila ka oras dari, pero daghanaghang kahoy. Kuan pod guys, sarang inita samot nagoy mga kahoy-kahoy kay init jud. Sakto naguli na ho nanay dinang ag si mother nga saging, lami ra ba to kanon. Asa ni isod guys kay muuli na pag kurong taud-taud. Ngig mapuno na ni. Kay bugat kasamad-samad nako. Dahil ako bye guys, dahil naluto ng saging ni mother. Mga unta. Tamis nanay. Ang kan anak. Yan ang manahilo na. Dahil ginamos pod. Arang hangag suka. Ay, tibugan ba? Ang pagsukan pa ba? Ba? Nang lutak mo, sobra as kaguwang. Nang lutak. Ano ba? Ha? Namin ang sabi nga. Ang ganga ka do. Siyang at ang tiil. Hinog na rin. Ano yung kasabang yung ma? Ang buhay sa paano ka? Ano si Pulamin nun? Kanyo kami. Paba na nakuha kami. Pero ako din nakuha. Ha? Kaate man na. Ha? Kaate Flor de Lisa. Patundaan na apel sa bulang huy. Na-apel sa bulang huy. Nagdag bulang huy rin. Tayo mo mga babasi. Ini asaging ko, yarang basag ka. Hahapang tagay. Ouch. Yan nga! Hindi ka mukha asaging? Tuunin mo. 4. Lagi. Kas ara lagi.
Malapi, ma. Kas ara, wa ka naligo din no. Wa. Nalaghan ragdag agna no. My goodness. Ibaan ko. Nanay is laba-laba time. Makas ko. Mau bakas ko. Hang. Hang ko no, sige ito. Dua pa si Tete sa. Sana all guwapa. Nako, maligo ko. Ang gama.